Gipasiugdahan sa City Agriculture and Productivity Office o CAPO, inubanan sa Department of Agriculture Region 10 ang Year 2 Elevate Agriculture Convention. Kini usa ka multisektoral nga symposium o exhibit nga nagaagni sa mga local farmers o fisherfolk ning dakbayan sa pagpatuman sa mas pinalambo nga pamaagi sa pag-uma. Lakip usab ang pagpaabot sa mga nagkadaiyang oportunidad o paghatag bilis sa ilang mga gama o produkto. Ang Maong Agriculture Convention pagahigayonon sulod sa tulo ka adlaw diha sa Cagayan de Oro City Tourism Hall. Sugod karong Agosto 19 hangtod 21 ning tuig, alas 9 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Sa Agosto 19 magahisgot og itampok ang coconut o lubi. Sa Agosto 20 ipahigayon ang urban and organic agriculture. Ug sa Agosto 21 magatuki mahitungod sa rabbit and free-range chicken. Ang maong kalihukan nagatigom sa mga lokal nga mag-uuma, mga stakeholders sa agrikultura ug mga teknikal nga eksperto aron sa pagpaambit sa labing maayong praktis, pagpakita sa malungtaron nga teknolohiya ug pagdasig sa nagkalain-laing oportunidad sa panginabuhian sa tibuok rehiyon. Pinaagi sa mga symposium, exhibit ug technical nga tabang gipaligon sa CAPO ang koneksyon tali sa kabalo, teknolohiya ug mga oportunidad nga makatabang sa paglambo sa sektor sa agrikultura ug pangisdaan. Uban sa kamera, Roel Felicitas, kini si Lawrence Macale, alang sa City Hall News Update.